Nag-una sa mga balita, mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo ni Kunhud. Kandidata sa lalawigan sa Sugbo nalakip sa official top 30 candidates sa Miss Universe Philippines. Kini ug uban pang mga kalambuan ug panghitabo dinhi sa probinsya, dinhi lang sa balita sa Sugbo. Maayong adlaw. Ani usab ang laing hugna sa among paghatod kaninyo sa mga dagkong panghitabo o kalambuan sa lalawigan sa Sugbo. Ako si Sam Costanilla ug kini ang Balita sa Sugbo. Naguna sa mga balita, gilugwayan hangtod sa September 7 ang status sa lalawigan sa Sugbo nga ubos sa General Community Quarantine kung GCQ. With heightened restrictions, ang mga local government units nga sakop sa lalawigan sa Sugbo nga ubos sa modified enhanced community quarantine with heightened restrictions magpabilin usab sa maong status hangtod sa pitsa 7 ning buwana. Ang taho ihatod ni John Fredson Granada. Magpabilin nga ipaubos sa General Community Quarantine with heightened restrictions ang lalawigan sa Sugbo hangtod sa Setyembre 7. Kini matod sa Interagency Task Force sa Kauluhan nga nakahukom ni adtong miaging semana nga lugwayan og usa ka semana ang GCQ status sa probinsya sa Sugbo human nakita nga taas paghihapon ang kaso sa COVID-19 sa tibuok isla. Tungod ni ini, naapilsad nga lugwayan hangtod Setyembre 7 kadtong mga local government units sa probinsya sa Sugbo nga gipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ status with heightened restrictions. Samtang ang dakbayan sa Sugbo, Mandaue ug Lapu-Lapu magpabilin paghihapon ubos sa MECQ status hangtod Setyembre 7. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Bisan pa man nga nagpabilin nga GCQ ang lalawigan sa Sugbo, apan nag-anam pagkunhod ang mga kaso sa COVID-19 sud sa miaging 10 ka adlaw. Nakita sa taho gikan sa Integrated Provincial Health Office nga nagkaubos ang active cases sa COVID-19 ug sa samang higayon misa ka usab ang recovery rate o ang gidaghanon sa mga nangaayo sa maong sakit. Ang dugang kasayuran, gikan ni Paula Mendoza. Nag-anam na pagkunhod ang mga kaso sa COVID-19 dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Suma sa dato sa Integrated Provincial Health Office kon IPHO, miabot og 5,015 ang active cases sa COVID-19 ang natala kaniadtong Agosto 21. Apan kaniadtong Agosto 31, ninaog kini ngadto sa 3,826 ug kaniadtong Setyembre 1, minaog pa kini ngadto sa 3,645. Tungod niini, misa ka usab ang recovery rate o ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaayo sa COVID-19. Gikan sa 77.1% niadtong Agosto 21, miabot na kini ngadto sa 81.9%. Kaniadtong Setyembre 1, misa ka pa ang recovery rate ngadto sa 82.5%. Ang maong mga datos gi-verify o gisuta gayud sa IPHO aron masiguro nga nagrepresentar kini sa tinuod nga mga residente sa lalawigan sa Sugbo ug dinhi sila nasakit sa probinsya ug dili didto sa laing dapit. Ang maong kalambuan tungod sa padayon nga pagpaningkamot sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug sa mga opisyales sa mga local government units ubos niini. Ilabi na ang mga mayor ug mga health workers nga padayong nakigbatok aron mapugnan ang pagsaka sa mga kaso. Padayon usab nga nagsupply ang IPHO sa mga gikinahanglan nga mga tambal, oxygen ug uban pang medical supply sa mga ospital kay kanunay kini nga gimonitor ni Dr. Christina Yango, ang pangulo sa IPHO.
Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Magtinabangay ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo o Department of Public Works and Highways kon DPWH sa ikatulong distrito sa pagpalawom sa dagko nga mga sapa sa lungsod sa Tuburan, Asturias ug Balamban nga kanunayng bahaon kun tinguan. Si John Fredson Granada adunay hingpit nga asoy. Mahinayon na gayud ang dugay ng gihangyo ni Gobernador Gwen Garcia sa Department of Public Works and Highways kon DPWH nga mao ang pagkubkob sa mga sapa aron mulawom kini ug mapugnan ang pagbaha sa panahon sa ting-uwan. Tabangan sa DPWH ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa dredging o pagpalawom sa mga sapa, ilawom sa mga tulay sa lungsod sa Asturias, Balamban ug Tuburan nga kanunayng magbaha. Kaniadtong Martes, Agosto 31, nakigtagbo si Gobernador Garcia sa mga opisyal sa DPWH sa ikatulong distrito aron hisgutan ang plano sa pagpalawom sa tulo ka sapa, ang sapa sa Languyon sa Tuburan, Kambado sa Balamban o Ginabasan sa Asturias. Kahinumduman nga giinspeksyon kini ni Gobernador Garcia ni adtong Disyembre, human miawas ang tubig sa maong dagkong mga sapa tungod sa kusog nga uwan. Una nga trabahoon mao ang sapa sa lungsod sa Tuburan nga adunay 1.9 kilometros ang gitason ug gibana-banang moabot sa 136,000 ka kubiko metriko. Karong simanaha, sutaon na sa Provincial Engineering Office ug sa DPWH ang maong sapa aron masuta kung asa nga dapit ang kauton. Hayan nga mosulod og kasabutan ang DPWH ug ang lalawigan alang sa maong dredging project. Diin ang DPWH mao ang mo supervise kung insakto ba nga gidaghanon sa yuta ang knockout. But nanglang gyud nato i-seal kay the next time nga kusog kaayo ang uwan, baha dayon na. Can you identify asa nga point sa Asturias ug Balamban nga medyo ni baha atong the last time nga kato akong gi-inspection? Kay mo ri atong ipauna ko. Ato buhaton ani kay ako maning pa-isyuhan ako saan ang gravel permits, special permits, pero limited gid sila to the specified coordinates diha na as presented by the 3rd Engineering District. So magmawata between the province of Cebu ug 3rd. Kay mas tabang sila, well, they will actually be supervising the seeing to it nga limited to the specified areas and volumes. Uban sa taho ni Paula Mendoza. Mga pribadong tao, midonar og tipik sa ilang yuta ngadto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, kini aron lang gayud nga mapadayon ang pagpasemento sa provincial road dito sa Barangay Libertad, Dakbayan sa Danao. Si Sheila Gravines adunay hingpit nga kasayuran. Isip suporta sa road concreting projects nga gipaygayon sa Kapitolyo, usa ka magtiayon sa Dakbayan sa Bugo nga sila si Alan ug Maria Joyce Macapaz, midonar og kaparte sa ilang propiedad ngadto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Usa ka libo og 85 metro kwadrado ang gidak-on sa luna nga gidonar sa magtiayon nga naa himutang sa Barangay Libertad, Dakbayan sa Bugo nga kaparte sa gisemento sa Kapitolyo nga provincial road. Tungod kay pribado man kini nga luna, dili mahuman ang road concreting kung dili mabalhin ngadto sa gobyerno ang titulo sa maong luna. Matod ni Joyce, ang asawa, nga sud sa taas nga panahon nahimo nga kabahin sa karsada sa Barangay Libertad ang ilang luna, hinungdan nga ilang nahuna-hunaan nga idonar na lang kini sa Kapitolyo. Actually, this property is, we have inherited this one from our grandparent, then handed down to our parents, then to us. We donated this one in the sense na that is for the good of the public, for the province of Cebu. Niadtong Agosto 27, nagpinirmahay sa Deed of Donation sila si Gobernador Gwen Garcia nga may representar sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug ang magtiayong Macapaz alang na sa formal nga pagtugyan sa luna ngadto sa Kapitolyo. We were happy ang Cebu community dito sa Libertad happy man sad kay that is actually going to the Odlot beaches, public beaches. And Odlot public beaches is known to be a good beach, and plus
Udlot Church, Remedios. Los Remedios nga milagroso kayo. Talaga napahilingan nga. So, umaayon na ng kasada diha nga. Siguro sa among sa donation na apil na kaparticipate mi sa pag-ayos sa kasada. So, labing maayo. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo. TikTok Challenge. Kini pasiugdahan sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry kun MCCI og lalawigan sa Sugbo nga nagtinguha sa pagpasigarbo pa og dugang sa mga tourist attractions, kultura ug mga pagkaon nga Sugboanon. Kabahin kini sa pagsaulog sa MCCI sa Mandawi Business Month nga sugdan karong adlaw, Sabado. Mobalik si Sheila Gravinez. Mahilig ba ka mosuroy sa mga tourist destination sa probinsya sa Sugbo? Mahilig ba usab ka mag-TikTok? Pwes, kung mauni ang imong mga hilig, pangandam na kay ang Mandawi Chamber of Commerce and Industry kon MCCI sa pakigtambayayong sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo mopasiugda og TikTok challenge nga gitawag og Sugboanon ko. Usa kini sa mga nakahanay nga kalihukan sa pagsaulog sa Mandawi Business Month nga opisyal nga giablihan niadtong Martes, Agosto 31 nga adunay tema nga Rev Up, Revive, Revisit, Revolutionize. Kini nga challenge abli alang sa tanan apan dunay criteria nga tumanon ang mga gusto mo salmot. One of our criteria is we will be, as long as, for example, it will feature tourist and heritage spots within Cebu Province, including Mandawi City. Sa maong challenge, kinahanglan ipakita ang mga dapit suruyanan dinhi sa lalawigan sa Sugbo, apil sa dakbayan sa Mandawi, pagkaong Sugboanon, mga produktong Sugboanon o kulturang Sugboanon. Iapil na gihapon ang gibuhat sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo pagtubag sa pandemya nga mao ang pagpalig-on sa immune system sama sa pagpanghatag og vitamins, sugbusog program ug uban pa. This is nice. I think kay ma-excited ani. Yeah, It will be an educational thing. Alang sa dugang detalya sa TikTok Challenge, bisitaha ang Facebook page sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry kun MCCI. Ang MCCI mo ay partner sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa programa niini nga Sugbo Negosyo. Sanglit man, apil sa mga kalihukan sa maong kasaulugan, mao ang exhibit sa mga produkto sa top 35 sa Sugbo Negosyo. Our partnership with Cebu Province is most pleasant and very productive. In the process, daghan gid mig nakatunan kang Gov. We have seen her visions no sa Cebu Island no. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo. Usa ka pribado nga kompanya mihatag og 1,000 ka doses sa COVID-19 vaccine ngadto sa lalawigan sa Sugbo. Gibana-bana nga 500 ka tawo ang mabakunahan niini ug iapod-apod kini ngadto sa mga local government units sa lalawigan sa Sugbo. Si Sheila Gravinez adunay hingpit nga asoy. Nakadawat ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo og 1,000 ka shots nga mga bakuna batok sa COVID-19 nga gidonar sa Golden ABC Incorporated ug LH Foundation Incorporated nga maoy kompanya nga tag-iya sa sikat nga brand nga pen shop. Gihatag kini sa mga opisyales sa maong pribadong kompanya sa Kapitolyo ni adtong Huwebes, Setyembre 2 ug personal nga gidawat ni Gobernador Gwen Garcia. Ang maong mga bakuna ay apod-apod sa Integrated Provincial Health Office kon IPHO ngadto sa local government units sa lalawigan sa Sugbo nga maoy mopahigayon sa pagpamakuna. Para makatabang jud ta sa atong mga fellow Sugboanons nga
we get more and more people vaccinated para more and more we are able to establish herd immunity. Gawas sa probinsya sa Sugbo, matod ni Francis Dominic Alfafara sa LH Foundation Incorporated, nihatag usab sila og mga bakuna sa mga syudad sa Sugbo, Mandaue, Lapu-Lapu ug Talisay, ingon man sa lungsod sa Konsolasyon. And we hope that this contribution will go a long way in saving lives and restoring livelihoods para sa ato mga fellow Subuanon. Matod ni Dr. Cristina Yango, pangu sa Integrated Provincial Health Office, 500 ka mga tao ang mabakunahan sa 1,000 ka doses sa maong bakuna. Sa ilang letter, it was it's an extra vaccine magud na para sila mga empleyado man gyud unta to siya. Then karon ilan lang naman sila extra, ilang gihatag for the province. Aro ato mapahatag sa mga LGUs aron ila magamit dito. So we are thankful sa LH Foundation and Golden ABC. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Ani ay balita bahin sa usa ka Sugboanong beauty queen, si John Fredson Granada mohatag sa dugang kasayuran. Daghang salamat Sir Sam. Kahibaw ba mo nga ang Sugboanon nga kandidata sa Miss Universe Philippines nga si Steffi Rose Abirasturi nakasulod sa official top 30 candidate nga mao'y magsangka sa finals. Human siya mapili sa top 100, mibisita si Steffi Rose Person Abirasturi ug ang iyang glam team nga ni sa Kapitulyo kaniadtong buwan sa Mayo aron personal nga ipahibaw ngadto ni Gobernador Gwen Garcia nga Cebu Province ang iyang dalhon o representahan kung makasud siya sa top 30 sa Miss Universe Philippines pageant. Mitambong usab siya sa gihimo nga special session sa Junta Provincial aron mangayo og gamay nga suporta. I'm here, manukto ko sa mga kasing-kasing kung pwede ko maka-ask of sponsor and support ninyo. Tungod ana, mipasalig ang gobernador nga anda motabang ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Mihatag usab og tabang pinansyal ang provincial board members pinaagi sa personal niini nga pondo. 5 ka mga virtual challenge ang giagian sa Cebuana Beauty Queen. Una siyang nakasulod sa top 75 tungod kay dako ang iyang puntos nga nakuha sa introduction challenge gikan sa panelist og fan votes. Dako usab ang puntos nga nakuha sa headshot challenge, hinungdan nga nakasulod siya sa top 50. Human sa iyang hugyaw nga pasarela o runway challenge, nagihimo didto mismo sa pinakataas nga Cebu Cordova Expressway link diin nagtrending online ug nakadaog siya sa maong challenge. Diba? Performance level check. Matod sa iyang Facebook post nga siya ang pinakaunang Cebuana Beauty Queen nga nakarampa o baktas sa 3rd bridge gamit dili ang tsinelas apan high heels. Daghan usab ang nakadayeg sa iyang casting challenge tungod sa natural no makeup look niini. Dili gyud mawagtang ang interview challenge ug ang pangutana unsa daw ang mga hagit sa pandemya nga iyang giatubang. Iyang tubag, This pandemic, I've encountered so many problems, but I rose up and stand with this challenge. With this pandemic, I learned so many things like the value of communication. Before, I never really asked someone, how are you doing? But with this pandemic, people mean so much to me. That's why with this pandemic, communication, life, and time itself is so important for me. Thank you. Niadtong Miyerkules, Setyembre 1, milarga pa ingon sa Manila si Steffi ug iyang team aron mag-quarantine ug training alang sa umaabot nga coronation night sa Setyembre 25. Cebuano designers daw ang naghimo sa iyang national costume ug evening gown. Gawas ni Steffi, nakasud usab sa top 30 ang former Binibining Cebu 2020 winner nga si Beatriz Luigi Gomez ug iyang irepresenta ang dakbayan sa Sugbo. Kini si John Fredson Granada, mulaban sa Sugbo. Maukadto ang mga kalambuan gikan sa Kapitulyo sa Sugbo niining simanaha hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Sam Costanilla. Mabuhi ka Sugbo, mabuhi kitang tanang Sugboanon.